Hello guys. Adlong Domingo ni guys. Kami rin nabilin diri sa kamang floor. Kay tuwa sila sa Alicia. Kay birthday man sa iyahang nanay. So kami rin nabilin aning dapita guys. O dito mi sa ibabaw nagmisa kami sa ikaduhang andana guys. O among gisubay ag mga kwarto. Kining mga kwarto ani guys, ija-ija di ani og mga meters. Duna nay ija-ija og kanang meters ang matag kwarto ani. Tulo ka meters aning ibabaw guys, Pikas building. Matag kwarto ani na anay mubasa ani. Nanay mahibaw ana og pilay imong kusyum guys. Bay paabangan ni guys, kinahanglan gyud og taksa-taksa ang metro. So tulo ka kwarto sa Pikas building sa silong pod tulo. Unom tanan sa Pikas building pod duha sa ibabaw tulo magis ubos ija-ija po sila og meters. Ang kuwang nalaman ng mga building guys kanang pag gamo sa mga sira o pagpamintura mga sira guys na dahang pong sira ani pero ang pagkaod nalay kuwang. Naami sa second floor murag sakay migbarko ani guys. Naglubi amo ning pupuon kay amo gipon. Tagsa day mo ato kwarto day. Habog-habog kini nga building nga dito kung na masulti. Ari padung to. Ang palibot ani guys, gibutangan ni siya og kanang kuan ali. Ano na ako mga ganyan. Mag meters ano? Haman. Ay. Kadung ba? Isa. Gituyo ni nga building guys. Pag buhat kay aron kung mag-operate na ang ato ang eskwelahan sa kolehiyo, pwede na ang mga estudyante ani mga bang aron dili sila maglisod og kasak-an. Magkwarto na ana portahan na. Pare po daw. Barato ra pud ang abang ani guys. Sa mo na. Are. Oh. Wala po sa highway, luyo jud sa munisipyo sa Valencia. Tingali guys, mga January. Ni anate human natin ni? Ha? Sa ubos? 5. 4, 2, 5. 1, 7, 8, 9 na po. 11 de kuno ni? 11 ka room. Nanaog kami ani guys, gikan mi sa ibabaw, kami sa ground floor. Sa mo lagi pagkausiha. Na matawag man eksala ni. Kay nahinungdo man mi nga pabuhaton day mi og kanang lamisa tungtungan sa butanganan sa bag-o nilang iro. Kare kung Mo nang ikuan
Kaning iruwa guys. Pwede, lagi. Naraman sa katire bitaw sa silong amo laman ning muan og iyahang butanganan jud. Anong datos bubaw, nakaraan ng ibubaw. Kay aron Kwarto ni. malain na gyud ni siya. Kaya naman mga gini musaka niya. Dili man pud hugaw siya kay di napkin man ang iyahang kwarto. 3. Niya. 11 unya napay duha. 11, 12, 13. Hay mag. Dah. Gam Sa uno. sebelah siya pana Gam uno ng palida. Gisukod na mo ang iyahang gitas-on o gilapdon. Duha kuno ka. Ako pa nila kung may kwarto ni. Mao na ni guys ang tunganan sa iro. Ang tunganan ni Bella. Gigama sa akong mister. Giplano namo ni guys sa adlaw jung Domingo kay wa may trabaho si mister. Si mister mamanday man ni sa gawas. Nya sa adlaw Domingo ani mis ka Ma'am Flor og unsay mga buhat-buhaton ani ni apod mi ani. Kay diop man ni namo ani ra mi ani maglaag. Ganina buntag sayo guys, gahatod ko og gabas dito sa merkado kay gapahingam. Ani palit lamang pod ko og juice is for ace. Gaan ra man ni guys, ako lamang gi bit-bit. Kay okasyon pod lagi kay nara man ni tungod sa merkado ang kaning materialis. Mo ni nagama ron guys og ako lang po siyang luyo-luyuhan ani guys o buhat. Murag dugay mi ani gagama guys kay naa ko noy ingon pa niya gi 45 hanin ning 45 kuan man day kanang pinasibo morning dugay og ako po ani guys dok ra pero kini iha jud pinasibo 45 kuno ni matud pa sa mga panday. Wa ako kasabot unsay 45 ani guys basta kay ang hunahuna kanang sipong nga di jud kay makita ba di kasuksukag upos. Muni yun nila 45. Para nako wa koy problema mga ngan aning panday-panday guys. Ay di man po ko panday. Ang manuhi tugod sa mga ngan ani nga panday, isig ka panday ra man gud. Una nga ona nga nagsabas sa plywood ani guys, kay di panit ko. Ang gina nga order ka na ito. Mama ni ko trabaho. Gusto ko mawala sa hunaon man og laon. Pwede na magbigat. Okay ra po siya guys, kaya nanan ko din ang gaan sa bunta ikaw sana magdungag ngadto sa udto. Paspas. Para dudo minuto basta wa na ilain muna Pag manahuman ra gid namo ni guys sa udto. Urat na naman ko kay naana po sa ilang nahuna-hunaan. Kaya na ko paggama ra sa lamisa. Igo na to. Gawa na ko gikan sa masina guys nga nanghugas. Nanghugas ko sa mga. Kay iya naman gid. Iya ding gipagwapahan ni guys. Kay nakakita man siya og puti din pintura guys. Mo nang nakahuna-huna siya og pintura. Mo nang iya ko ng pagwapahan.
Dali ra po nakita kong mister sa pintura diya sa ilalom sa kuan, hagdan. Mo tong kini iyang trabaho karon guys, iya jud kuno ning pinturahan. Pinturahan ko na niya guys kay kini mga playwura ginamit ni pag kanang kuan sa arko ba siminto ba mo nang daghang puti-puti mo nang iyang gipagapahan gipinturahan jud niya kay aron dili ngilad kay tan-awa ng puti bitaw tong atbang na siminto ni tapot sa plywood. Di mo din na mawa o brasan. Kari repeat ari bird Sana mo brush guys, di kamera ginawa. kana repeat Mo to nang gipagwapahan jud ni Mr. kana. Kana din plywood ba? Asa na yung plywood? So, gano'n na plywood. Guys, mora ni akong ika-video karong adlaw o manghinaot ko nga nalingaw pod mo sa ako rong video. O ako manghinaot guys nga dili jud ko ninyo biyaan. Tabangan jud ko ninyo guys, maluoy mo in taon kanako. Aron sa ingon guys, matuma na akong tumog tinguha sa akong mga videos. O ako, ngayon guys, bye-bye!